suwan dito yan. Okay, asap gyapon ta, always say a prayer mga kaigsunan. Muna importante ang atong pagpanalangin nito sa labang makagawom. Unas tanan, siya gyud. Thank you kay Lord. Salamat sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw. Bueno, kaigsunan, ang atong suwatan po karon nga tagan og pagdagan no. Pinadakin sa kalalaki nga mapatawag lang siya nga Art. Kini gibawtan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong singer si Art. Hindi ako problema, no? Bisag saon pa rin akong tuwan-tuwan, no? Problema mo yun, eh. Mga patambang lang yun ko ninyo, ani? Inaniyon mo ko ni. Ambot nga nun ako problema. Sugdar ko, ha? Inaniyon ako magsugod ng tanan. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look tonight. You're so lovely with your smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With its word, your tenderness grows, tearing my fears apart. And that love that wrinkles your nose touches my foolish heart. You're so lovely, never ever change. Keep that breathless charms. Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight. Pre! Pre! Bukas ni pare, mapagilit ang magkanta. Agre, pre. Karang mag-umabot ba ng kailig sa pre ba? May plano kong mudagan pagkakapitan, pre. Kaya ako pinaganon. O gusto ko nga, buhaton taga usas ako mga konsyalis. O sa man, pre? Pre, sa kabilibag yun. Parehas ulit ang una, pre. O ba, pre? Sa ito ba, mudagan ka pagkakonsyal, pre? Dili. Ari dagan ubos akong partido, pre. No. Di ko dagan ko sihal. Dagan ko pagkakapitan, pre. Pre. O sa to? Karaan ng imo, pre. Karaan ng naggamay. Kuan. Mudagan ko pagkakapitan. Kay sila ang naghiusa nga ilagi kong padaganon. O gusto ko, pre, nga arin lang kadagan sa kong partido. Kay siguro, magyong mudaog ka. Kunsiha lang ka, pre, ha? Ako lay mo dagang kapitan. Ay, naunsaw na O kaya. di na mahimo, pre. Kaya ako yung chairman sa among partido. So dapat lang, ari ka din sa akong partido. Siguro lagi kayo daw. Ay, sus, pre. Mas mudaog ka kung ari ka sa kong partido. Kay siguro yung kung mulusot yung ka. Pre. Lusot ka daan. Abi mo, pre, mas iladom ko kunin mo, pre. E ako, nagpatanto ko kunin sa ato. Kanang mga nangutang na ako, mahimong offeral ko na sa mga way tubo ang ilang giutang. Basta mo butar lang sila ako. Pre, ako yun naman, pre. Hindi na sa kong hambog. Kanang nananto ni mo tanan, ari na mo bayad ako. Ha? Pre. Bisang makakita ka lang sa akong anino, pre. Kana sila makailal na sila nako. Your words, right? O tinuod na. I said, palabi si mong but-but, pre. Pre, kung doon na may bot-bot, ka na ikaw. Kaya kining ako, dili yun binutbot. Ang kamatauran yun eh. Mo ni tinuod. Bisan ka ng iro ni mo kailan na nako. Nakakita ka? Kaning iro ha? Kailan na nako. Kailan lagi na nako, awa ha? Para mo to ka. Wadi, come here! Oh, see? Muna mo nag-uk-uk ang liwag at tubos. Mau ba? Oo, busa ito eh. Busa ka bala ka, boss. Nako. Nako sa imong luyo, boss. Ay, sorry, boss. Nako sa imong luyo. Basta ha! Misamot ang akong kadasig nga mudagan tungod lagi taon sa akong silingan nga si Taldong kay pakamatyan gyud kuno niyang yang paglaban ako. Mao nga, didagan lang gyud ko pagkakapitan. Unya, Sigurado ka nga mulaban, good na ni mo saldong.
Siguro ka nga naagyud nimo ang iyang loyalty. Ay, patay kayo ng mulaban ako. Dahil siguro ko na dahil kanastal tong dako kayo utang ako. Sige ng panghuwam taon ako para kanang ipis ba? Ha? Para kape, anak, para unsa. Kakita na mo, ngayon din ako para 3-in-1. Oh, 3-in-1. 3-in-1 lang, nila na tumutang ako sa sumpay. ha? Di siya mga igdon Pepe. Doon pipi usahay, padagsa, doon pipi. Mao di ay no. nga Kita na may dali ganahan, kaayo. mainom kita doon pipi kada adlaw noon sa mga Karon ay bawon ako. Mo dali ra kay maigking, mura ginervyos sa pagsig ininom og kape. Ay, wala na tayo labot mo sa nasa day. Basta, ang ato, mutabang na siya na to. Magpatabang ta niya. Kay kana siya, daghan kay ni Kaila. Asil 3 taon. Kana, dadang mga suki niya, daghan kayo. Mutabang na siya na to, day. Iyan ang kumisiro ng mga suki niya. Labi ng tagaan niya. Numero nga, 054! Tayo gawas gid na. Nya siguro ka nga makumbinser gid niya ang mga tao di ay. Oy, nga nung dili man kumbinser mga ni ko, sila pa ka. Basta, pagkao na nato sa Betal Dunday. Ha? Inig-ari na! Pakan ang bayo, daksing baba! Ha? Niya, tagainig panigrilyo, okay? Gawas sa ba? Daksan! Gabiha sa mual. Basta kaning eleksyon din, Obi, ha? Hayag kaya ito kong maunan din, eh. Kanto mga kusog kayong manghuam na ito mga kudkuran. Tuwa niya to, ha? Inumdumi nga, sa kudkuran nilang gulman ba pa nila mauli. Pero ay lang itong ipauli, basta bulabat sila. Saba ay naunsa naman hinon ang istoryahan na apil ang kudkuran ana. Oh, natural. Ang tao, doon naman yung tao na konsensya. O di sila makonsensya, ang mabutar yun na sila nato, kay way uli-uling kudkuran. Na. Kaya tigil na siya maghuwag kudkuran din nato. Noon sa, Na, bahala ka diha. Uy. basta, daog lang kita nila eh. Bosart, pabida. Dito ko gikan sa sitio Tukog. Na ako'y mga tao nga gipanguha dito, Bosart, para sa atong partido. Oh, na, Sana. believe you kang na, believe you kay kunin mo da. Pida. Abi mo, pikatan na ng hospital. Basta ako'y mo daog tals. Pikatan na ako. Boss, dili kay pikatan na nga mo, boss, pabida. Totoo, ipagid, boss. Tutuan? Okay, siguro naman kamudawag. Ako pa di mo, boss, no na eh. Sport naman yun mong sport naman yung sport. Sport naman yun. Sport naman yung mong pinting ba? Ha? Imo na hagdon. Huh? Agdo sa bagay? Hagdon na ni mo. Pustahan na boss. Ano makita na itong katag? Believe ba ginako di mo? Oy, taldog. Kota kong lubot, kota. Oo. Kota, ge. Abi, sumuto na ako, boss. Ay lang. Toti, tabi-taboy. O sige, sugol ko na, sugol ko. Sige, boss. Ako yun na, ako yun. Pildi lagi na. Daog lagi ka. May kanya ka, pre Kaldong. Sweetie Pie! Sweetie Pie! Uy, naram na ka, snari ka, Sweetie Pie! Oh, kadiyot lang, oy, kadiyot lang, pigpay, kadiyot lang. Ngano ba, ngano, pigpay? Pagdag-snacks eh, kay migo na kong tunay, pagdag-snacks. O, mo ba? O, sige, kadiyot lang, Pre. Pre. Lingkod na pre Kaldong, lingkod kay. May kuhaon ka dito. Naglingkod naman ko, pre, naglingkod May naman. kuhaon ko ka dito sa kong kwarto, ha? Okay, boss. Okay, boss. Kini na. Magkakwata na kong dako. Ini na. Wow, to. Ako kwataan eh. Yes! Kasi balita, Tadong. Dito ko hapos ityo to kong boss. Nagsurbi ko dito, boss. Huwag nahibawa baka kinsay kusog kayo dito, boss. Isa man, ha? Kinsa man, Tadong? Matay, boss. Kusugas yung pangahan dito, boss. Uy, grabe! Murag masiruhan yung imong kunta dito, boss. Oh, mao ba? Lagi! Kita, boss. Ay, nagsaba. Okay, ako mag-speakeran, boss. Speakeran ako. Oo nga, sigurado na kamudaog. Mao ba, Tadong? Okay, boss. Sure kayo. Huwag na ako yung suggestion ni mo, boss. Suggestion. Oh, usa man. Boss, ay kanang kuan ba, boss? Ay, may boss, huwag ka nang makikpustaanay ka sa imong kunta, boss. Na kung kinsa mo daog ninyo sa eleksyon ba? Pustaanay ba? Ustaanay? Pustaanay, boss. Oh. Oh, di ko sa sibugan bisag. Itaya para ko tanan ko mga kayutaan. Wow, boss. Ingno siya. Kanang bugirong na ko. Makikpusto anay ko ni. Bisag 50 mil. Okay, boss. Okay. Ako ingon. Dong. Naasa aldong ay ngita nimo. Aw sa aldong. Oo, sige. Okay, may problema. Ha? Sige, pabuta ka dito. Tagay snack. Daksing baba. Akong giingnan nakaon sa dire. Ingon pa siya busog pa kuno siya, mo snacks lang kuno siya. Tagay snack. Pritigpan. Burger kuno iya. Ah, Kabuhion kuno siya ng pulos sa pan oy. Gusto niya kana kunong naiko anang gusto niya kunong burger gid kuno.
Pero wa ko no, ayan na lang sad. Ay, politik burger dai. Katong burger nga buy one take one nga ang palaman karton. Ano, uy, may gisugo na ko. Ano na Apoy ni? nimo. Tara. Ate ba nagmaayo ng atong asset ha? Perbida. Ha? Gamit kay na natong tawhan na dai. Ikaw, naisig tabi diha, adtuan na to kay gahuwa to nimo para makauli dayon na. Basi mahurot na dig snacks na to ha. Dugay mo mahumag istorya. Mahaya na sa dag snacks humag-hurot na. Ay, okay, dai. Sige. Gawaton ko. Oy, Tals! Ito sa iblita. Boss. Habi ni mo, boss ko. Nakita mi sa atong kontra, boss. Ha? Speed ring. Unden. Then, boss, ako si Ingnan nga mas may pag muatas na lang ka. Eh, di yung ka manimaho. Kalong eleksyonan, di yung ka manimaho. Mas may parang medyas ni mo, manimaho pa. Pinaloging na ni mo. Oh, boss, oh. Okay kay boss, Ingnan ako. Ingnan pa ko nga. Ingnan ng imong amo, ha? Na makigpustaan na ko niya. Kung kinsa na mo amo daw, ha? Ingnan, bisag piya. Oh, dili ko siya atrasan. Muna ingon niya, boss. Draway. Nya, sa man, boss, ha? Lokos ka, boss. Lukot. Ano ba tao? Nasa na totohanan. Bisang yapil mo yung pustay asawa ka ko asawa. Pausas ko na. Yawa ko, boss. Kurot di mo na. Barato lang ako, boss. Barato lang ako, boss. Na ako bisang pila. Bisang yapil na mo pusta akong among mga asawa. Saman. Ha? Oo. Nya. Mura na, Ay sabang ma'am ni mo. Palagi ko na. Way blima, boss. Way blima. Nyo sa boss. Ako yung nun nga makikabot ka kung asa mo magsabot ninyong pusada. Ay, okay na. Ano gabi Nga, alas 11:59 sa gabi mag-abot mo dito sa kananan ng lagring. Kanang kami ng duha. Okay, boss. Ako yung nun. Nagtuo tingali ni ako kumpare nga kontra ron ako splitik ka. Nga mahadlo ko niya. Nga wa ko'y kabuga. Niya, hadlo kay ko anang posta-posta. Mo to gitando din ako siya. Unya paggabi niya na, nagkita yun nag-abot mi tindahan ng lagring. Unya, Maayo kay may tuman kag yun sa sabot nga mag-abot na karon. di ko pariyasan ng uban nga maayo la sulti. O guwas buhat. Mao nga ako pa'y ikaw. Atras na lang, pidring. Maayo kay git. Ay, nibaw ka ba? Saban. Ay kung giti ka ng pinakurat art, kay wa ko maana diyan na. Purbida. Gigitik-ditik ka, ha? Pisod sa may atong dugayan. Pila yung kasado? Ikaw, wala may mong gusto. Gusto ka, ha? Maghot na ito sa tanan na itong katigayonan. Gusto ka? Purbida. Basta nagtuo ka, pobre yamot ko, ha? Bida. Sige. Gusto ka mangutana kung, kuwan? Kung pila ka buok, akong baboy yung kading, ha? Pila ka mo? Wa na ko kay baw pila tungod sa kadangan. Wes, ako, pangutan ako o pila ka buo kang akong mga kahayupan. 20 na kaklase mga mananap. Baboy, kanding, kabayo, iro, isda, rabbit, tanan. Umato ka na mo, murag si Buso. Ay, palabis bot-bot, ibreng, ha? Kaysa pagkitinuod lang, usar yung ito, anak ko nga, nanagop ka, niya, naaro ni mo, usa ka ba na pra? Usama ko naman na pa. Aliwas. Nakakita na ka sa among aliwas? Ha? Kay nakakita lang, ako pang gikahinabi karon. Ako yung pasabot mo aliwas? Ha? Forbida. Misulti ba ng imong aliwas lagi? Animal ka? Hanggaw ka na ko? Agay! Manok magmangga dahil sa imo. Ay, Bagay ta mo, Mari! Bagay ta mo! Kapiso mo! Hindi na ko magkakwarta ninyo! Bus! Ayaw, bus! Ayaw, bus! Mga preso yung duha, kumpare, dan na speed ring, niya, ato higayon na, wa na mitagdan na yung kumpare. Ikihaman taon mi ato tigiyas lugar taon nga gabutan din mo kitaghan ko na yung buak, guba ng mga butang unsa pa niya. Mo niya kung problema ron, bida. Makadagan pagkataon ko nga prison man mi ani. Ha? Wala mo koy kapiyansa taon, kay wa mo koy kwarta. Kato ka mo mga istorya. Ay, daghan namang butbot ato kato mga binuhi, puros to binutbot. Unsaon mi namo taon? Bida, makadagan pagkakuani. Nakapain rin mag-usi-usi. Certificate of candidacy.
Kung sabay, akong buhatong tao na ni Bikono. Kung saman ko kamoy pasultihon Ate Pres, Lulo, Art. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karagadawa, Goliath. ini si Art, Ate Pres. Art. Simple ra ni sila, Ate Pres. Kumpare ni sila ni Pedring. Karon tungod lang sa politika, nag-away silang duha. Kay puros man sila managad, sila hagad sa ilang kaugalingon nga. Ari lang kadagan ako. Pre, sayo, ikaw may dagan ako. Kay ko ani. Mas ko ani akong partido kay inyo. Gaaway sila. Gaaway. O, kanisang taon, kanisang iyang amigo nga, si Taldong po, mauso itig sabong nila. Si Taldong may gingon sa mapustahan na ipamuhan ng kuwan kay para ay pildi lagi ni mo. O gadto sa dito sa hatay akong giadto dito ang barangay tao sitio Tukog bastang ikay kinakusga dito. Hagda na mo kontrang ang pustahan na mo. Agaabot sila tindahan natin pres dito ga palabuhan na isbot-bot. Mga wa ko ni sila yung mga kwarta ti pres nya mga Nagan lang. naga nya daghan kuno kay sila buhi nga mga mananap. Ako ng mga kana bang unsa na mga kahayupan ba. Ay sus nag-away tungod kay giingnan man siya siyang amigo nga si Art. Usara may ako nakita nimo pre nga kanang imong gibuhi. Sa unsa man siya? Kanang aliwas sila sa inyo. Sa? Aliwas? Asa may aliwas sila? Ni ano sa Art? Uy, disulti mga aliwas. Takot kay siya. Ay, ako di mo giingog aliwas sok. Bago sok pagay sila doha. Da preso sila ti pres. Sila duha? Oh, na preso, wa siya kapiyansa, kay wa siya kwarta, makadagan pa ba kuno taon siya og kapitan kuno saon man ani? Uy, murag na apel to sa pautan na Mapriso gulyat. na, Nauta. Murag na apel to sa pautan na gulyat nga pabayron sila sa mga Pabayron lagi damages. sila tanan, At kay- kung dito sila magkarambula, Oh. ay doon na mga sa mga nagabuak. damage. Ah, mga bitches at pres. Oo. Kini nga ilang kumon man yung kay ni Gulyat nga murag ka na bitong o sa manuong ni Mos Campo sa Pikas unya ihuwad sa dito sa Pikas ilabi na po ning nagpatunga nga si Taldong mo'y nagpatunga murag sa mo'y nagdagubot na ko'y ipaambit ining unaning managan panaos ingon aning piniliay kung anhi ka dinhi sa Mateo 20 versikulo 27 ug kung usa ka ninyo gusto nga ilhon nga dako kinahanglan mag-alagad siya sa tanan ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan kinahanglan magpaulipon siya kaninyo mao niya adere mag-alagad dili kay maglalis hinuon sila Gulyat ang ingon Oh, nga na abi ni mo lo. Kana sila puro sabi sila na preso. Napakibutaran na nila lo, umdaga na sila. mao Pero na karon. kung mapriso na, magadagan pa day. Ah, mo kadagan siguro ati pres kay nagubot ra man na sila. Pero ang problema kung ang mga tawo butar nila. Nga napakita naman sila silang abilidad wa pagili sila mga kapitan. mao karon Kung makapitan na sila ay ang ako Amo, bangala mo, sundan na ninyong uban ron gibuhat sa mga kuano, kanang mga uban nga, mga nanagan ron, nga maayo kay silang tao, bisag asa, sugaton, na ang mga tao niya, lamano-lamano, ang uban niya, Lamano-lamano, ha? Oh, lamano-lamano, ang uban, mag-traffic pa, ate pres, mag-traffic-traffic, karoon na lang sila nag-traffic-traffic, nga, abi doon na may eleksyon. Pero sa una katong siyang pagtermino silang nahimong kutsihal kayo am to na-extend man to 5 ka tuig. Wa gyud sila mag-traffic di gyud nimo makita na dasdan. Pero karon ay sus makita nimo Na. ate pres oy mag-traffic biyan ng managag mga kutsihal. Makita gyud nimo ay niglugsog na ako dito padong dito sa Bayupay. Ay sus purti daghanan ng traffic mga Oh, ba? ambot lang di ko masabtan ko. Wag ka mga ambot lang ilaron ba ang mga tao ate pres. Ipakita ang unsa mo, ipakita ang unsa ng kuan kay ang mga tao ray mahukom ninyo. Mao na diha ikabo art o kuan Pedring nagsubagay naman mo ayaw mo bagay. ang ilang tagulyat no imbes ingon ani ilang baton may pamaning kamot sila kung sa ikahatag nilang kaayuhan Sana, mao na. dili kay maglalis sila Oo. Ya kana bang may plastikan ba? Kana tinuod yun nga ikaw unsa ka? total ang mga tao mutibang-timbang man kana Tinuod yun. unsay imong agi unsay imong binuhatan no kay lagi gisabong masad gud aning Taldong kinis Taldong yun mao gini nagdaog Wala na, Taldong. murag mao na ibalag una ay mao nagdaas Ay gadas gubot kay Taldong. Oo. Sa ako nang ingon lagi, labi na nang naimosod ingon ano yung mga butanga Gulyat, ug unsay mga intrigas pikas panalitan ako, pasagdahin na lang. Aning kamot ang kag imo Gulyat, ka makahatag kag kaayuhan sa Mo katawan. na importante. Oo, diba? Bisan pag way eleksyon, mutabang mo sa imong isa ka tao. Mao Oy. karon, oo. Art, oy, Pedring. Ay nana, Pedring kanang gusto ka rin mo pakita sa mga tao nga tarong ang inyo. Ha kada di mo na tarong ati pres. Bagay mo na Kanya kung magpakita na kasi mong ka, maayong tao, butay na bangon ka, wa pa eleksyon, timan ang Timan mga ang mga tao, Ate Pres. O, timan Dili ang na mga na, tao. dili na na malaksi silang huna-huna ilang Nakita ni mo, kanina sa Oo. makinubangon mga tao. Kani murag eksakto ning ingon ni Inday Priscilla kay napo na hibaw-an Gulyat nga dunay usa ka magtiayon Gulyat dili sila mga politiko apan dun na sila ino tagamay nga mahikap sa ilang mga kabtangan urang ila masilingan Gulyat way bugas
tagaan ang mga mangayo. Muna. Panahon sa kamatayon, mangayo kinabang, muhatag sila. Pero dili sila politiko. Niabot karon ang panahon ng ilang mga apo gulyat na nagan, maayog mga record, kanunay makadao. Tido na, Ate Pres. kaya- Awa, Ate Pres, Ay, ha? ang mga tao, di man malimot, ana. Nakoy amigo nga kanang tagiya si Mark Rodriguez. Kuan na siya, Ate Pres. Tagiya ng City 88 bitaw diya sa kuan sa may basak. Nya kanang mura na siya kanang shop sa mga limpyo anong mga sakyanan mo laayos las aircon tanan. Sila tunod mga arang-arang pero dili sila pamulitikag kinaiya Ate Pres pero kanang birthday siyang anak adto sila bukid manghatag ang mga bugas, payong, mga kuan. Birthday siyang anak, birthday siyang asawa, mga adto na sila mga lugar kada bitaw lisod gyud kay Ate Pres. Ang bukid? Kanang mga bukid-bukid, adto di sila dito. Last sila gyud dito sila Lapu-Lapu. Kanang bisan kuno og sa syudad Ate Pres, naabot gyud sila makitaan nga dili gyud kuno may. Mo na nga maglinya tao na. Birthday niya, birthday siyang asawa, birthday sila nga. Manghatag silang mga kahinabang. Parehitong pag-birthday, pag-opening, timing yung kuno na nga birthday siyang anak. Hatag silang mga notebooks, mga ballpen, mga unsap na diya, pagkaon, bugas, mga linata, mga inana ilahang pagtabang. Iko, ano di man kamo dagag pamlitika diya sa inyuha. Di ko anak, wa na nako. Bitaw. Ako tabang ko sa mga tao. Mao na diha, art, Ay, mao gusto. na inyong buhaton. Kada mo makita ang mga tao ninyo nga mutabang mo ba? Mao. Mao gyud na Ate Pres. Mao na nya karon. Nagsubagay sila Ate Pres. Lipay pa mga tao ninyo unsa mo. Hindi mo ba kani misay mga kwarta, nanagan, way mga Di lagi siya kagawas kay wa taon di kampiyan sa tao na Ate Pres. Sa ako naging gulyat nga ang mga tao magtan-aw man bisan tuod og katong akong istorya ninyo nga nakalingkon sa katungdanan ang itan-aw sa mga tao nga ang ilang mga katigwangan sa una mga maayog yung mga binuhatan. Wala ko yung nakailangan Ate Pres. Kauban na sa nato din eh. Oo. Andila na to yung lan pero katong gingan lang bambina bangata na si sige. Si Bisan Bambina? pagway eleksyon, bisan pagway kuan, mutabang sa iyang mga kauban, mga kaigsuunan dito sa Oslo, pareha na mo hatag mga hinabang sa mga bata, hinabang sa mga kuan, mao nay serbisyo ginaya independente pero sige kadaog kat sa bambina. Kuan katong bambina Ate Pres. Bambina? Oh, kaila. Lo, igon sa to yung bambina lo. Yang apuan, apo. Akong apo. Yang apo. Pero bayag lang taon, pero bayag lang. So, thank you kayo. Ano na lang, bay art? Ano na lang bay? Ay lang mo dagan bay, kaya di na, lisod na kayo na inyong mga pagkabutang ron. Nga minana mo nga, nakakita mo, nag-away mo sa imong kumpare pag yung taon kayo ninyo. So, salamat kayo ni mo bay art sa imong papadangat ng atong tulumanon. Kung ako ang paso, diyan.